May tulo ako ka amiga, nga perde gayud pa kagwapa. Ang ilahang mga itsura, gamit yun sa ilang pagpangwarta. Panahon sa ilang kinogrampa, iyahay lang sila pabungga. Ang ilahang mga tirada, ang tiguang nga daghan o kwarta. Ang akong tulo ka amiga, batanon pero master na, og mutilaw maanad ka. Ang usa sa akong amiga, mo istorya siya sa ako nga ang iyang naila-ila, Amerikanong buwag sa asawa. Ug wala gud niya dugaya, ilag yung gidala.